Sunod simana na ang schedule alang sa second dose sa mga health frontliners sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nabakunahan na sa AstraZeneca vaccine. Apan hangtod karon wala pa'y klarong abiso kung may mga supply ba sa maong bakuna nga maabot sa nasud karong buwana. Siluan mayroon din na sa report. Usa ang nurse nga si Lona Narbuada sa 74 ka mga health frontline workers sa Lapu-Lapu City Hospital nga nabakunahan sa AstraZeneca niadtong Marso 20. Sunod simana na unta ang second dose alang kanila apan hangtod karon wa pa sila'y kasayuran kung kanus-a moabot ang dugang supply sa AstraZeneca vaccines. May laing 423 pa ka mga health frontline workers sa lain-laing hospital sa Lapu-Lapu City ang nagpaabot usab sa second dose nila sa AstraZeneca. Ang amo lang gischedule na namo ang mga natagaan nga frontline mo 2 months. Pero dili pa gani siya maabot, pwede man tingali ma-extend kay ang second dose sa AstraZeneca pwede man 4 weeks to 12 weeks. So 4, 8 pwede siya up to 3 months. Wala pa masayod si Dr. Mary Jean Loreche, spokesperson sa DOH-7, kung kanus-a moabot ang dugang supply. Apan posible ba kaha nga laing brand sa bakuna ang gamiton alang sa second dose? Wala pa kitay guidelines on that matter, no? Kay ang current nato nga kuan nga atong gisunod is kung unsang imuhang platform and brand of vaccine mao siyang ihatag for second dose also. Ug kun maangan-angan man usab ang paghatag sa second dose sa AstraZeneca vaccine, unsa bay posibleng epekto niini ngadto sa mga nakadawat na sa first dose? Although siguro ang iyang efficacy at ang imong first dose dili taas tungod kay wala man gihatag ang imong second dose. So it will now matter in terms of lowering the percentage of the effectiveness sa imong bakuna nga gidawat. Ang nurse nga si Luna wala hinuon mabalaka niini. Okay ra siya, ma'am, kay as per DOH, okay ra daw maka-receive after 9 days gikan sa pagdawat na mo atong first vaccine. So okay ra gihapon ko, ma'am. Sa kinatibukan, moabot sa 1,731 ka mga health frontline workers sa Lapu-Lapu City ang nahatagan sa first dose sa AstraZeneca. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.